mga gandararat, for today's video, tapol-tapol sa daw kunuhay si auntie. Mga gandararat, patuon manggugug opisina. Uy, kay nag-ana kong employer, mo report na lagi gidaw ko. Unya, wala pa may magkasinabot mga gandararat. Nagkatawa ko, 1 week na jud aning labay. Sus, kay magsuko-suko lagi ko. Sus, mo ningin ko mapugos na lang jud ko. Ani, maligo na lang jud ko. Kay mo, adto na lang jud ko opisina. So, mo to, nakaligo na lang ko mga gandararat. Tapos nang make up ko. Kay lisod po, nag-abot dito ng loose pad ta. Abi pa lang, noon sana man ay Hagardo, Birsusa, kay ta. So mo to mga gandararat no atong balik ko ng istorya. Wala man may magkasinabot duha sa presyo na sa mo ako ang sweldo. Naglagot kay ko kay ingon ko pangita na lagla hindi daghan makadili gyud siya mga gandararat. Ako gyud iyang gusto. Kadaghan sa aplikante dito. Siyempre kadaghan sus may magdiha ra nga agency na ilang nakita no. Pagkadaghan na sa mga agency then mo to dili man gyud siya. Iya man jud kong balik-balikan. Ingon ko na unsa man ni siya gikulitan na kaayo ko. Mo to nga katong karong adlaw naka-decide na lang ko nga. Sige na lang tuon na lang nako sa agency. Ako na lang siyang gichatan ko, madam, kanang mo daw na lang ko agency. Kanang ugma kay mo report na lang ko dito. Alipay kay siya. Sige, anak siya. Na pistol man ni siya maglagot kay ko. Then mo to nga pugos na lang jud ko. Ngano bitaw mga gandararat no? Kamo bitaw nga kanang nag-apply bitaw og salon para sa gawas. So sa mo yun akong ihatag og tips sa inyo ha. Kanang naa mo sa salon, all around beautician mo kay all around beautician man akong i-applyan. Paningkamot yun mo makabalo mo stage war o siswar. Unsa na kana bitong buhok straighton bitaw sa pinaagi lang sa plancha sa blower. Okay, pinanglan paspas man na paspas jud ka mag stage war kana dali ganahan kay siya kay kabalo mo ko mag stage war o nya ang nakaapan pa jud kabalo pa jud ang nakanindot pa jud makabalo ko og Moroccan bat kanang hamam magrabi nila. Okay mo man akong trabaho rito sa Tabuk Saudi di ba magpaligo og mga Arabiana o kato muto nga pagtan-aw niya sa ko ang resume ako dayon ingon ko nga dili ko mayan ra kay ko sa kong sweldo. Insa ayaw lagi kabalaka ana siya kay pera lagi dong punan. Ana siya. Tapos dili pa gyud ay kamera ang ako ra dito ang trabahante kay na daw siya upat ka Pilipina tapos na pa daw sila yung mga Pakistani daw. Tapos nangita pa siya kauban ako nga para sa salon pod o massage mo to nga akong amiga ako ang gi-recommend sa iya. Sige okay kay siya. Sus mo to napugos na lang jud ko. Mo na mga gandararat no. Kanang kung mangita pod mo kanang unsa ni kaning agency pod na ako'y ikuan sa inyo ihatag nga tambag no. Pangita dyan mag agency nga free ang medical. Kaysa una bitaw na patabok Saudi Arabia ko. Ako ang kuan dito free gid tanan. Ako ang medical, ako ang mga vaccine, free jud ko dito tanan. Tapos karon sa ko ang kuan sa ko ang gi-applyan, dili jud ko free kay ang medical 2-3. Tapos ang MMR 1,000. Tapos magkuan pa ko sa to ECG 250. O ako ana tanang gasto hoy Ginoo ko Lord wala bitay afam. Ay just you. Mata mangawat ani manulis magtigom bitag kwarta ani. Sus then mauto nga ko da uy sa man ka back out na kay ko. Sige na lang ako na lang ni ato sa inyo siya. Ma'am sunod si mana ma'am kaya ka ni. Ay Ginoo ko Lord. Kinahanglan mo magriban patanig pila ka ulo. So, mo to mga gandararat, pili dyan na ninyo nga ang agency nga i-free dyan mo pangutan agyon ninyo daan. Tapos, inani, para makakuan mo, makapangita mo og agency nga legit gyud adto mo sa Google tapos i-search niyo ang DMW mo dito mga legit nga kuan dyan na agency dito tapos pwede ninyo siya i-message pwede ninyo lang tawon sa ilahang Facebook page pwede ninyo kontakon dito or dito na lang jud direct sa Google ninyo sa Google account niyo para makakita mo mga legit yun na diha then makita ninyo kung license pa siya or na-close na ba nga agency makita ninyo dito kay ngano sa kuan man jud na nato diri man jud na sa gobyerno tanan nga trabaho gikan sa pakadapita sa kalibutan agi jud sa DMW. So mga gandararat ay naku taas na kay akong istorya no so nag make up biyan tawon ko okay may nalang tawon pugong-pugong sa edad bayot ang edad bayot masuko birang cold 45 na bayot. Uy pwede pa mahalata o tanawa diba? So mo ito mga gandararat no mura gyud ako ikatambag sa inyo ha basta mangita gani mo og applyan nga salon pili jud na ninyo ang free medical. Adi kalabanan jud dili jud free medical pero naa jud poy salon nga agency nga free medical jud siya. So magagandararat mo pa akong itudlo sa inyo no. Muni ako ang first step managagandararat mo ato kog agency karon. Kay ngano mo ato makog agency syempre mo report ka dito, mo fill out ka dito silang mga sa ilang mga pangutana, sa ilang mga daghan silang mga sulatunon dito yung mga kauwan dalo nimo imong
passport, syempre dito dahil tapos ipasabot nila sa imuha kung unsay imuhang mga kinahanglanon nga bilang aplikante ka, kung unsay imuhang kuan mga kinahanglan nga ang medical ikaw mobayad panalitan mga inaana ba mo na dito mo na ilang mga paghisgutan dito. Tapos kanang ikaw nga aplikante o sila nga mga agency unsa ilang mga kinahanglan mauna na ila nang ipasabot sa imuha. Mauna nga patuon jud kay pa-reporton jud ka kay mas nindot mo punang moadto jud ka kay para kuan kay sa online lang di ba, kay di jud magka-istoryahanay og tarong mas nindot ditong personal jud ba. So kaduhan ako ni adto dito kay saud katong niagi niadto ko dito kay nang-apply lang ko dayon dali ra man kay ko nakuha, dali ra ko nakuan siguro tungod sa ko ang resume na ilad sila. Ilad-ilad lang gud oy. Mo na nga pagtan-aw niyo kuyawan siya kay ako dugay naman jud ko nagmanicure mga gandararat. 1992 pag itudluan ko sa kong mama no. Mga grade 6 ko ato yung panahon na kay syempre 45 na biya pag kuron. So sa ato pa kung totalon jud nimo siya na niamot na sa 32 years na kulbaan si ang auntie oy, kulbaan si ang employer. Tan-aw pa siya sa ko ang mga rails mga gandararat katong gipang-ibot nga mga ingron o sige. Tapos ako ang sa hair na ko is 15 years. Mo to nga na kuan jud siya, na inganyo jud siya sa ko. Mo to wala na siya nangita pa og lain pa. So mga gandararat kinahanglan nga kuan lang jud ating positive lang jud kasi imong pag-apply no. Ay na pagduha-duha nga mahadlok ka kay ngano ang kinabuhi na to mga gandararat kung mamatay man gyud ta. Ako gani giampo kay kung magabaan ko pero di man sila Ginoo ato lang isalig sa Ginoo ang tanan. Ang Ginoo ra may nasayod di ba sa tong kasing-kasing. So mga gandararat mao na ni ang dalan paingon sa Saudi. Joke lang. Diri paingon sa agency. So dili na ako ni bidyuhon diri sa sulod kaayo tanan mga gandararat. So mao na ni daghan na kaayo tong gisulat-sulat no, mga number sa passport na mo na akong gisulat daghan kay na akong gisulat. Na alas 10 ko sa gabi oy da gabaan nagdugay sila nakauli tungod nako kay nasipyat man sila pa-fill up. Pang DH man hinuon to ilang ipa-fill up sa kuha nayabag ni pagtan-aw uy pag interview ay dili man ni mao sus balik na pod si auntie sus kahasol bag yun. So mga gandararat mao lang yun akong ikuan sa inyo no at sa ninyo ang ako ang next na pod nga video karon dugay pa ni siguro mga pila pa ka semana basta kani siya mo ni sa ako ang pag-report sa agency nga ning okay na ko nagkasinabot na mi sa sweldo bahala gamay mga gandararat at least nabito tay sweldo sa on medyo daghan man tag-anak ani dawato na lang yun nato mahalaga may tag-sweldo magampo na lang gud puta ka maayo sila sa tua. Thanks for watching.